Maing adlaw sa inyo ang tanan, maing adlaw higala. Nagapasalamat ko karong adlaw sa atong Ginoo tungod kay gitagaana sa tag isa ka chance, isa ka pribilehiyo nga makatuon na pod kita, makastudy ta sa word ni God karong adlaw. Ready na ba mo? Handa ka na ba? Game ka na ba para sa ato ang pag-study sa pulong sa Ginoo? Murag dili pa man tindog gikan sa imong kama dira lingkod ayaw higda kay makatulog yun ka for sure. Sige, ulaton ta ka. Okay, game na. Yes, game na. So usab maing adlaw sa imuha dira higala, maing adlaw sa atong mga churchmates sa Golden City Alliance Fellowship. Dili man siguro bago sa ato atanan no nga karong year 2021, this is a year of I don't know, tragedies. No, una ang gani ang COVID-19 pandemya karong tuiga. Wala ta naka-experience uging ani ever since. Pero karon naka-experience na gyud ta. Grabe ang gidala nga problema aning COVID-19, daghan mga businesses nga nanira, daghan mga schools nga murag naglisod sa mga students, daghan ta nakita sa news nga mga bata nga naghila kay gusto lagi daw sila muadto sa ilang school again and so on and so forth. Daghan pod mga workers nga nawad-an yung mga trabaho. Luoy gyud baya kaayo ang mga katawhan nato karon nga nag COVID-19. Pero karon nga tuig po, dili lang man ang COVID-19 ang tragedy nga niabot sa ato. If you can remember in January, I think January 12 this year, nibuto ang Taal Volcano. Diba? Murag pila to ka weeks nga nag-alboroto, nagbuto day after day na. In fact, makaingon ko sa inyo ha, nga naka-experience ko sa ashfall aning Taal Volcano. Kaya at tong time nga nibuto ang Taal Volcano, na ako dito sa Manila. And then, pauli ay naku at tong time, naan ako sa airport good at tong time, ni kalit man naghulata ko dadto sa ilang mga benches dadto, and then ni kalit man hinuon og ingon nga sorry your flight has been canceled, in kung ano ka ha, then gi-check na ko tungod di ay aning ashfall nga gidala sa pagbuto sa Taal Volcano. So ang nahitabo adto kay niatudayon ko sa ticketing office. Pag-abot na ko sa ticketing office, agoy taas man kay ang pila dadto, pero ni pila gyapon ko kay magpa-rebook lagi ko. So ako na rebook kay the next day, nagparibok ko sa flight para sa next day. Pag-abot na po sa next day, agoy, wala man yun gihapon, na-cancel gihapon ang flight. So nagparibok na po ko another time. Pagka next day na po na flight, pag-abot na ko dito, hapit na yun ang boarding time. Walay cancellations. So nidiritso ko dito sa bench na po, sa waiting area, dito sa akong gate, boarding gate. Pag-abot yun na ako dito, nakita yun na ako sa TV. Itong TV bitaw kung asa i-display, kung on time ba ang flight or whatever, canceled ba. Pag-abot yun ako, dato kita yun ko, ni kalit og change. From on time, nahimo siyang canceled. Agoy, murag, ingon ko na, murag pila na ko kadays diri sa Manila. Akong trabaho dato sa Cagayan, amot na lang kung sa'yo nahitabo. So akong gihimo kay, tungod wala naman yun ko yung choice, kay pag-abot na ako dato sa ticketing office kay, wala nag-give flights to Cagayan for the next few days. In ko, dili pwede nga, nara ko sa Manila. So akong gihimo, nagbukog flight from Manila to Iloilo and from Iloilo to Cagayan. Ingana ang naitabo niya. Pag-abot na kong Iloilo, nakita pa yun na ako ang isa na ako ka-classmate nga nagpuyo na sa Vietnam. Yung siya nga, wag niya po naitabo sa ako, dili ko kaagi sa Manila kay tungod sa Taal. So niagi kong Iloilo. So from Vietnam daw siya, nag-Hong Kong pa siya, nag Iloilo, then Iloilo, Cagayan. So nagdungan mi sa flight. So akong point diri is, daghan kaayog mga aberya nga nahitabo tungod aning pagbuto sa Taal Volcano. So di ba, 2020, ang COVID-19, naapa ang pagbuto sa Taal Volcano. Unya, kabalo ba ka mo nga karon sa Africa na ay mga locusts dadto? Locusts. Katong amot sa Bisaya sa locusts. Murag squid man tayo na. Locust man tayo na. No, locust, karong mga murag grasshopper good. Katong naa sa plague during the time of Moses. Nag-swarm ang mga locust karon nga murag wawala na yun ang sun.
dili na makita ang daylight, even the moonlight sa trees. Makita ninyo sa picture, gi-cover na ang mga branches, ang trunks, and everything sa ang land, gi-cover na yun sa locust. So grabe yun kayo karong panahuna, no? And to make matters worse, karon nga tuig, gibisita ta sa aliens. Kani, tanawang picture, di ba? O, alien na siya. Dato sa RC Cola nga commercial. So, joke ra na siya, no? Wala yung aliens karong ad. Di ta kabalo, pero ang point na ako diri is, this year has been a weird year, has been a year full of surprises, has been a year of devastation. I think that's the word. Devastating ang tuig na kini. Muna nga, daghan sa ato ang mga pangutana. Is this the end of days? Is this the end of days? Muna ba kini ang kahumanan sa atong kalibutan? Is this the end of days? The end of the world? The end of the age? Mubalik kita sa atong series na akita karon sa Matthew chapter 24. For the past few weeks, nag-talk ta about sa Matthew 24, which is called the Olivet Discourse. Discourse meaning talk ni Jesus, murag nag-teach siya ani. Olivet because it's Jesus was teaching in the Mount of Olives. So Olivet Discourse. During dire sa Olivet Discourse in Matthew chapter 24, the disciples asked Jesus, nidul sila kang Jesus, ingon sila nga, Lord Jesus, when is the time coming? Kanus-a man gyud ang time? Ang pasabot nila ani kay kanus-a man gyud Lord Jesus nga ikaw mahimo nag yung hari. Kay di ba sa una sa time ni Jesus, sa time sa mga apostles, ang si Jesus was dili man siya ingon nga ako mahimong hari karon, wala man siya nag-take over sa Roman Empire. Moto nang utana iyang mga disciples, kanus-a man gyud Lord nga mahimo kang Lord of Lords, King of Kings, nga ikaw na gyud ang maghari diri sa kalibutan. And this is where chapter 24 revolves. Gi-answer ni Jesus kung kanus-a ang end of days, kung unsay may tabo sa end of days or sa second coming niya, o kung paunsa siya muabot diri sa kalibutan sa second coming niya. So atong i-discuss again sa mga na discuss sa una ni sa atong mga pastors, ingon sila nga there will be signs of the second coming, na ay wars, rumors of wars, na ay false prophets, unsa pa ilain, famine, ang believers kita na ay uban sa atoa nga ang atong love towards one another mag-grow cold or basin mangawala gali. So these are the signs of the second coming of Jesus Christ. Nya giingon dayon ni Pastor David last week na there will be a time of tribulation. And wala na siya nagdwell kung kanusa maning rapture. Will it be before kaning rapture makot up ta sa air, muadto ta sa langit diretso nga mukalit lang tagkawala. Yun si Pastor David na daghan kaayo ang debates about this, kung kanusa gyud ni mahitabo ang rapture. Will this be pre-tribulation? Before tribulation? Will it be in the middle of the tribulation, katong kalisod? Or will it be at the end of the tribulation? Daghan gyud kaayog debate ani, mag-away-away na gyud mga scholars tungod ani. So wala na siya nagdwell last week kung asa gyud ang rapture ana, but more on nagdwell siya sa hope nga anaa kang Jesus Christ even in the midst of tribulation. Daghan gyud pangutana about aning end times, eschatology ang tawag ani. Daghan kaayo ta pangutana, ang uban mangutana nga literal ba ang end of the world? Literal ba ang mga giingon sa Bible or metaphorical lang ning mga gipang-ingon sa Bible? Kay di ba sa una ingon si Paul, ingon si John, ingon ang mga apostles nga the end is near, the time is near. Pero pila naman gud na katuig, 2000 years, almost 2000 years ago na to nga the end is near. So basin ingon ang uban scholars, basin metaphorical lang ni siya ang
ang end of days nga magbalik-balik ra gyud. Karon nga time na imuabot nga king, na imuabot nga power nga ma-persecute ang mga Christians, mag-grow cold ang love sa mga Christians, na i-antichrist sa una sa panahon nila Paul. Ang ingon nila ang antichrist at those times was si Nero, ang Emperor Nero nga nagsunog sa iyang place sa Rome nga while gakasunog ang Rome kay wala lang nag-enjoy siya. Ingon nila nga si Nero daw ang antichrist. And then pagumanana wala man nag-end of the world. So, adto na ta sa present age, sa modern times, sa Holocaust, for example, mga 1940s, masir ng Holocaust. Grabe ang kalisod sa mga Jews. Daghan kay gipang patay ng mga Jews because of the Nazis, because of Hitler. Pero nag-end bang world? Wala man nag-end of world. So, many scholars are saying, murag cycle ra yun ni siya, balik-balik ra ni siya, taman sa point nga muabot ra yun si Jesus Christ. Wala yun takabalo, which is true, wala yun takabalo, kanus ang muabot si Jesus Christ, but we know nga muabot yun si Jesus Christ. So, naigayon nga metaphorical ra ni atong mga end of times nga signs, napuigayon nga literal yun nga mahitabo ni nga mga signs ang sa mahitabo sa end of times. Pero ingon man sad si Peter in 2 Peter chapter 3 verse 1, I think. Ingon si Peter na one day for the Lord is like 1,000 days. And 1,000 days is like one day. Diba? So kung atong huna-hunaon, basin ka tong pag-ingon ni Peter, Paul, and all the disciples nga, the end is near, maybe ang near nila kay 3,000 years, 3 days nila is 3,000 years. So naata ka rin sa ika 3,000 year, or maybe 7 days, kay 7 is a perfect number daw, 7,000 years. We really don't know when the second coming of Christ is or will be. But we know that there are signs of these. And the apostles, the apostle John as well, said that we are living in the end times. Many scholars are saying, pagsugod pa lang at pag-ascend ni Jesus sa heaven, mauna ang start sa end of times. Maghulat na lang yun ta kung kanus agyod mo abot again si Jesus Christ. So ang pangutana yung ani karon kay kanus a unsay sign sa end of days. Diba last week ang tribulation ang gistoryahan ni Pastor David. Ang ingon dayon ani sa Matthew chapter 24 verses 29 to 31. In verse 29, ingon si Jesus na immediately. Diretso immediately after the tribulation of those days. Kana moabot na dayon si Jesus Christ immediately after the tribulation. Again, wa ta kabalo kung 3.5 years sa baning tribulation or 7 years ang tribulation, but Jesus says that immediately, diretso gyud after the distress, after the tribulation of those days, muabot na mag-second coming na siya. So when? Immediately. Pero ato pong tan-awon, unsay scene ani, unsay gakaytabo sa world ani nga time, unsay gakaytabo sa heaven, sa langit, even sa yuta ani nga time before ani nga time nga mag-second coming na si Jesus Christ. Pagtan-aw nato dira sa chapter 24 verse 19 gyapon, makita nato na the sun will be darkened. The sun will be darkened. So mawala ang siga sa sun. Wala, ngit-ngit yud. Gibutang po dira nga, and the moon will not give its light. Which is obvious man yun ni siya. Di yun siya maka-give og light. Nga no, kay wala may sun, di ba? Mag-reflect na ba ang moon sa sun, sa light sa sun. So bright yun kay ni si Jesus, no? The sun will be darkened and the moon will not give its light. Bright kay si Jesus. Pero padayon dahil siya nga, ingon siya na, the stars will fall from the sky and the heavenly bodies will be shaken. The stars will fall from the sky and the heavenly bodies will be shaken. Kung ato ning tanawon nga literal gyud siya, daghan man gyud gaingon nga literal gyud ang ing ani nga mahitabo nga mawala ang light sa sun, mawala ang light sa moon, na yung mga stars nga mga hulog, hadlok yun ni siyang time.
had looked good. Imagina walay suga. Imagina ang mga stars, mga hulog lang from the sky. Imagina ang heaven kay na-shake siya murag. Ambot, dili ko ka-imagine gali na. Pero had looked good ni siya nga time. Then, yung dira, then, in verse 30, will appear the sign of the Son of Man in heaven. Pag mudark na gali ang skies, pag mawala na ang light sa sun, sa moon, ang mga stars magfall na, ang heaven magshaken, then makita na dayon nato ang Son of Man. Makita na nato si Jesus Christ coming on the clouds of heaven with power and great glory. Dira no, mo-open ang heavens siguro, mo-open ang heavens and then munaog si Jesus Christ, makita nato si Jesus Christ, makita sa mga nabilin ani nga time si Jesus Christ with glory and power na sa clouds. Murag sa Acts, di ba? Sa Acts chapter 1, if you remember, ang nisaka na si Jesus and then the angels, after nisaka na si Jesus, naiduwa ka angels, nag-ingon sa mga disciples, nanong nagtanaw pa mo, dira, wala naman si Jesus, but he will come back again the same way that he went up on clouds. So pag naog ni Jesus karon sa second coming, naa siya sa clouds, naay clouds, daghan clouds, makita nato, and Jesus will come down with power and great glory. Power and great glory. Power and great glory. This is very different from His first coming. Kung ato madumduman sa iyang first coming, kay Christmas naman karon, di ba? Sa iyang first coming, he came here as a baby. He was born in a manger. He was born by a woman, a virgin named Mary. Tao, gikan pa siya sa tao ani. He was a humble person when he first came into this world. In fact, gipatay gali siya sa cross, diba? It's humility. But at the second coming of Jesus, we will see that he will come with great power and great glory. Grabe, no? You know what? Para ma-picture out ni nato, mas ma-picture out pag yun nato ang unsay may tabuan ng second coming. Ato nato ang Revelation chapter 19 verses 11 to 21. Giingon sa Revelation chapter 19. Yun siya na, si John ni siya, Gasturia. I saw heaven standing open there. And there before me was a white horse. So si John, sa dream man niya, mo niyang prophecy sa book of Revelation. By the way, Revelation ni siya, walay S ha, Revelation. Kaya ang real title yun ang Revelation kay The Revelation of Jesus Christ. So dili siya Revelations of Jesus Christ. So sa Revelation, ingon si John na nakita niya ang heaven na nag-open. Pag-open sa heaven, naog ang white horse. Na white horse nga ni gawas. Whose rider is called Faithful and True. Si Jesus ang gasakay aning white horse. Pero anong white horse man? Unsay significance anang white horse nga na? You know, in the Roman time, ang white horse, mao ni ang ginasakyan sa mga generals. For example, mag-battle sila, mo ato sila war. Pag huma nila war, pag ma-victorious kining mga generals, kining army, na ay parada dayon ana. Magparada sila, ang first nga mo nga ipaparada kay ang mga loots, ang mga sa tawagan na mga gold, tanan ilang mga nakuha from the war. And then next nga mo parada katong mga nadakpan nila nga mga soldiers sa pikas sa ilang kalaban. Ang next dayon ana kay ang general or kung kinsa may nag-lead adto nga war. Ang kaning general gasakay siya og white horse. So the white horse here in Revelation tells us that this is victory. That the person who is riding this white horse, the one who is called Faithful and True, Jesus Christ, is victorious. Makita nato ang victory ni Jesus just by him riding the white horse. Pero dili lang kana. Ingon sa Revelation chapter 19, ingon siya, with justice,
He judges and wages war. Balik ta sa Christmas scene, nativity scene, humility, saving. Mo na gyanhin ni Jesus sa yung first coming. Gyanhin siya para mag-save ug people. But now, in His second coming, He comes to wage war and to judge those who did not believe in Him. Mo na, end naman ni siya. End na, wala na chance for those people nga nabilin na mag-repent pa sila. So pag-abot ni Jesus sa second coming, mag-judge na lang siya o mag-wage war. Pamatyun niya ang mga nangabilin diri, ipanglabay sa lake of fire, of sulfur. Iyundayin siya na sa Revelation, continue nga. His eyes, the eyes of Jesus are like blazing fire. Blazing fire, gasiga. May imagine ninyo nga, gasiga o fire ang iyang eyes. Imagine again na ang scene nato at this time. Walay sun, walay light sa moon, ang mga stars nangawala na, kaya nangag-fall naman sila, ga-shake ang heaven, and then na ay white horse and ang iyang rider nga si Jesus ni gawas, and then makita ni mo nga ga-blaze ang mata ni Jesus Christ. Hadlok kay ni nga time murag sa horror movies raman nato nagakakita ing ana nga scenes. Pero karun, at this time, there is a second coming of Jesus, makita agyud sa tanan tao ang ingani nga scene. At this time, for those who did not believe in Jesus, this is a frightening moment. But for those nga nagbelieve kang Jesus Christ, this is a moment of vindication for them. A moment nga i-reward na sila ni Jesus. Continue din ang Revelation. Yung siya, on his head are many crowns. Murag weird yun kay ang look ni Jesus ani no? Eyes blazing like fire. Many crowns sa iyang head. Nadayon siya, name written on him that no one knows. Unsa man nga name. That's it. No one knows but himself. He's dressed in a robe dipped in blood and his name is the Word of God. This tells us nga, si Jesus yun ni. Walay lain. Si Jesus yun ni ang nag-second coming and he has come to wage war against those unbelievers. Pero ang next dayon, ingon nga, the armies of heaven are following him, riding on white horses and dressed in fine linen, white and clean. Many scholars are saying nga, apil ang mga na-rapture, aning nga time, apil aning armies of heaven, mga angels, apil aning armies of heaven. Ganun na yung army, kay, again, this is war. This is war against the unbeliever. This is war against the Antichrist. This is war against the false prophet. This is war against the beast. This is war against Satan. So naay army tungod kay war man siya. And then it continues that coming out of the mouth of Jesus is a sharp sword. Grabe, murag blazing fire, naay daghan crowns, naay mugawas nga sword sa baba. Weird yun kayo ni nga sino nga to strike down the nations. Katumaa unbelievers, katumaa rulers nga nag-wage war against Jesus, against God. He will strike them down. He will rule them with an iron scepter. He treads the winepress of the fury of the wrath of God Almighty. Yan pasabot ani. Yang tumban ang tanan ng mga kaaway. Tanan iyang mga kaaway, mga matay ani nga time. And on his robe and on his thigh, sa iyang paa, makita nato ang name nga written, King of Kings and Lord of Lords. Mo ni ang pautana sa disciples. Jesus, Lord, Rabbi, kanus-a man gyud ang time nga ikaw mahimo na gyud fully King of Kings and Lord of Lords. And this is the answer of Jesus Christ. At my second coming, I will be the King of Kings, fully, and the Lord of Lords. Grabe, no? Pero wapag yun na humandira. Padayon ang Revelation, si John, yung siya, I saw an angel standing in the sun
who cried in a loud voice to all the birds flying in midair. So niabot ang angel, nagsagit siya sa mga birds, gitawag niya ang tanan birds, yun siya nga, gather here, halimu tanan diri, kay nga no, naaywar nga mahitabo karon ang mga matay ng mga unbelievers, those people who are against God, who are against Jesus, inyo silang panganoon. Indo raw, come gather together for the great supper of God so that you may eat the flesh of kings. Waning mga unbelievers, mga gahed, generals and the mighty of horses and their riders and the flesh of all people, free and slave, great and small. Then I saw the beast and the kings of the earth and their armies gathered together to wage war against Jesus. But the beast was captured, and with it, the false prophet, the Antichrist, who had performed the signs on behalf of the beast. Ang beast, ug ang false prophet, the two of them were thrown alive into the lake of burning sulfur. The rest were killed with a sword coming out of the mouth of the rider on the horse, and all the birds, katong gipang tawag sa angel, all the birds gorged themselves on their flesh. Wow. Imagine na lang, no, nga, ayaw lang mo paminaw sa ako, ah. Imagine na yun ni nga scene, nga, natig-away sila with Jesus, pero nangapildi sila, ilang mga bodies na asa ground, and then the birds, ni gather dira sa ilang mga bodies, gipangkaon sila. Grabe kaluod. Kung alive pa ka ani nga time, I don't think kung napay unbeliever dire, wala nay buhay ani nga time, kay gipangkaon na sila. And gipanglabay sila sa lake of burning sulfur. Mao di ay na nga kung mubalik ta sa chapter 24 of Matthew, ingon dira sa verse 30, after the Son of Man appears, verse 30 says, and then all the peoples of the earth will mourn. They will mourn when they see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. They will mourn. Magluksa sila. Kaninga time, pag-abot sa second coming ni Jesus Christ, pagmunaog na si Jesus Christ, manghilak ang mga tao, daghan magsagit-sagit, wala na sila'y mabuhat, ilan na lang i-curse si Jesus, wala na yun sila'y mabuhat, aninga time. Dili na sila makarepent, aninga time, because the time is now done. Over na, over na. Gitagaan na sila chance ni God, but wala sila nag-repent, wala sila nag-believe. So at this time, wala na gyud. This will be a time of mourning. This will be a time of judgment for them. Mosa na nga ingon si sa second ingon ni Peter na maybe maong dugay kayo ang pag-come ni Jesus Christ. Maybe maong dugay kay nang the time is near because gahulat si God. God is patient because he does not want anybody to perish. So gahulat siya sa tanan tao nga magrepent and magbelieve in Jesus Christ. Gahulat siya, patient. But at this time, second coming, wala na. Hurot na ang patience ni God. Pamatyun na niya ang iyang mga kaaway, ang iyang mga kalaban. And the people will just say curses against Jesus Christ. In fact, in Zechariah, this prophet said na some people will just want nga matabunan na lang sila og rock or madaganan sila sa mountain because they don't want to see the Lord Jesus coming with great power and great glory. This is a time of mourning and a time of pain. I don't know kung unsang nga pain ang pinaka-painful gyud na imong na experience. Pero this is painful. Kanigyod nga time. Very, very painful.
di gyud ta ka imagine. Kay grabe ang morning mo, tan-aw ka sa imong left side. Pagtan-aw nimo gahilak ang tao sa imong right side, gahilak pud. Mutan-aw ka sa layo, gahilak. Mutan-aw ka sa layo padadto. Gasagit, ga-curse kang God. Everywhere you can just hear the wailing, ang paghilak sa tanan tao because this is the time of mourning and the time of pain. You cannot imagine this time. And you do not want to be present there at that time. Hadlok, no? Hadlok ang second coming. Hadlok ni siya para sa mga unbelievers. But there is good news na ay maayong balita. Verse 31 says, God will send His angels with a loud trumpet call. Trumpet. Right? Trumpet call, which means i-gather, mag-gather ang mga tao. And the angels will gather His elect. Kisa ning elect? Kani ang mga chosen people ni God. Kani ang mga believers. Not just the Jews, but also all those who believe in Jesus Christ. They will be gathered from all the corners of heaven para i-reward sila ni God. That is the good news. If you are a believer of Jesus Christ, then dili ka muagi atong patyun ka ni Jesus sa iyang armies, but instead, reward ang ihatag sa iyo, i-vindicate ka ni Lord Jesus. So ang question here is, asa man ka? Asa ka na side? Na baka sa side sa those who will be judged? Those na in the end of age kay maghilak, mag-curse na lang kang Jesus kay wala na may time, wala na time to repent, wala na time to believe. Maghilak na lang yun ka, wala na kailain mabuhat, maghilak na lang yun ka. Or will you be on the side of those who believed in Jesus and will be saved from those days, from the judgment of Jesus Christ? It's your choice, Higala. It's your choice, my brother, my sister. Kung naapakadadto sa side sa wala pa nag-believe, it's time to put your trust in Jesus. Karon ang panahon para ibutang nimo ang imong pagtuo diha sa Ginoong Hesukristo. Let us pray. Lord Jesus, kabaluman yun mi nga makasasala kami. O kabalo ko, Lord, nga wala ko nagtuo sa imuha. Nag-live lang ko sa akong life na as if ako ang Ginoo, walay lain Ginoo. Ako ang magbuot sa akong kinabuhi. Dili ko magpabuot sa imuha. Pero karon Ginoo, karon Jesus, I acknowledge nga ikaw gyud ang Ginoo, ikaw gyud ang Lord of Lords, ikaw gyud ang King of Kings, ikaw gyud ang manluluwas, ug pwede ko nimo luwason. Maong karon Ginoo, akong ibutang ang akong faith sa imuha. I trust you. I believe that you are my Lord and my Savior. Help me, tabangi ko Ginoo, nga magkinabuhi na alang sa glory of the Father. Lord, we pray that during this time where a lot of people are having a hard time, daghan ang wadaan og trabaho, daghan businesses nga nag-close, daghan wala nakasulod sa eskwela, daghan walay makaon. Kini nga panahon sa kalisod, Ginoo, we pray that we will not
put our trust somewhere else, but we will put our trust in you, knowing that you have overcome the world. Dili lang ang mga sakit, Lord God, ang imong gi-overcome, but ang world mismo ang imong na-overcome. We pray, Lord, nga imuming i-guide throughout this hard time. We pray that you will lead us through this hard time. And we pray, Lord, that our faith will not falter. Our faith will stand. Our faith will be with you throughout this time. Lord, we pray for our country. We pray na imong giyahan ang anong mga leaders. We pray that this COVID-19 will end as soon as possible. We pray that there will be no more deaths in our country, but your will be done. Lord, we magnify you, we bless you, we glorify your name. In the midst of joy, in the midst of sadness, in the midst of happiness, in the midst of trials, we just glorify you because all glory belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen.